Unang-una sa tanan, nanawagan ko ni Christina nga akong ex kaniadto pa. Nga hangtod karon, wa pa gyapon ko naka-move on nga nagkabulag kami. Christina, Inday Christina. Kinsa may nakaila ni Inday Christina, palihog lang kong ingon iyang mga barkada nga ako ang ex, hangtod karon wa pa gyapon ko naka-move on tungod sa iyang mga ipangsaad kanako diri. Inday Christina, mao kani ang balay nga akong gisaad nimo. Ikaw na lang gyud ang kulang diri, Inday. Sa iyang mga barkada niya, palihog kong ingon ni Inday Christina nga gimingaw nang gyud ko kaayo kaniya, Inday Christina, Inday. Inday, di gyud ko kalipat nimo, Day. Kay baho kag ilok. Katong mga barkada ay. Mo pa magyapong ilok si Inday Christina. Palihog kong ingon niya, ha. Nanagawa, nanawagan ko niya. Inday Christina. Gimingaw na ko nimo, Day. Kita ka akong balay, Day, para imo gyud ni Day ako gisan. Ikaw na lang gyud ang kulang, Inday Christina. Inday Christina.